Mga gusok maradyaw na adlaw sa to mga viewers sa to mga followers. Dahil mo man exercise na walking in the highway. Char. Yan mga kagusok. Magpalit og pandesal dito pasingod sa pilot. Yan mga kagusok no. Hinihinay tabaktas kay gana masab na kagusok mag-exercise managsa. Char para maligo ng tuhod. Kaya ang tuhod nakatiguya ang mata. Yan mga kagusok no. Yan. Exercise walking ta mga kagusok. Kaya tili-tili mga kagusok. Yan o yan na mga kagusok. Makapalit na og bread og milks. Yan mga kagusok no. Bread og milk. Yan. Di sa lang kaon ng kuan rice kay mag-diet. Yan mga kagusok no. Mag-diet asa lang diet. Ang ano gari kamok chat para kawok kay mga napuyo ka buhok. Di ba? Magmeron ka mo mga kagusok ko, di ka magkaong sa edin sa Jopa.